everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Oo, bago tuod nga tindahan na. May tagnaa lang sila'y baligya nga oyster sauce. Oh. Mayo! Mayo! Asay ato? Doon na mo eh. Oh. Oh, Oh, Ryan! Rona? Nganong? Oh. Unsay? Oh. Ay. Taga-dini ko. May paulit na ko. Mau ba? Mayo hinoon. Sige, adto na ko. Kadit. Oh. Magsulti ta. Uwat ako diya. Mugawas ako din sa akong tindahan. Oh, may game pa ko. Udagan ko. Ryan! Han? Nunsa man ka? Lan, Hiling ko na. Relax. Luspat kaayo ka, oh. Naghangos ka. Gidagan ka? oh, Relax lang, ha? Magkuha kong tubig, okay? ah, Oh. Diyan ang tubig, oh. dito na. Ginawas ako. Ha. Unsa man ka? Gigukod kag iro? Wa. Ambito, baby. Ako rin gunit sa baso kay nagkurog ka. Ano ni dagan man ka nga man di kagukdag iro? Nagkita kami ni Rona. Unsa? Okay. Oh. Wag yun ko magdahom. Wag yun ko magdahom nga magkita ni karon dinhi. Naatay sila dinhi. Sa ako pag yung probinsya. Pero, ngano ni dagan man siya? Mura man siya nakakita hinuog abat. Oh. Muna na mo gina ko kayagit siyang pananaw. Mura na gina ikong abat. Pero, kinalamahiba ko kunahain sila magpuyo. Dili ra ko maglisod kay gamay ra ni among barangay. Og halos tanan din ni mga paryente rami. Dili lisod pangitawon ang mga estranghero ni ining dapita. Magsusi ko. Skitan, eh. Urog na to ko maning akong ngabil nga naigos baso. Natuto gidhan. Nay, niburot oh. Gituyo to ni Mohan. Wa mo ko magsulti niya. Didagan dayon ko. Nakasukugod. Wa man to nako tuyo agod. Nakalitan lang gid ko. Body reflex ra gyud tuhan. Oh. Sorry gid kaayo ha. Okay rahan. Diin man mo magkita ni Rona. Sa Pikas Barangay. Katong ilang gigon ba nga bag-ong tindahan. Naa si Runa dito. Siya'y tindira. Ha? Siya gudhan. Basin og kamayong lang uy. Si Runa gid uy. Pareho ganiming nakurat pag atubang na mo. Oh. Taga Pikas Barangay di siyahan. Ipaulit na kuno siya sa ila. Kun mao. Wa di ka may baw taga diin siya? Wa. Sa ato pa. Dili gid mo paryente. Dili. Sa syudad ra gid mo nagkaila. Oo. Silingan na mig office. Magkaabot mi kanunay sa elevator sa kantin. Ah. Wagid ko idea nga taga dinhib day siya. Baka gyud lagi itong tanan nimong pagpaila nimo niya diri nako no? Bakit? Sorry Han. Sorry nasagpaan na lang hinuunti ka. Garahan. Wa man nimo tuyuan. Wa gyud Han. Body reflex raman tuhan no? Oh Han, uy body reflex sa taon to uy. Okay. Sorry gyud ha. Sakit Han. Di magkaayuhan.
Kung mauna nga taga dinhi day si Rona, dili na sa dita magpalinawon ini. Mao. Mamalik na to sa syudad, han? Oh, Inig-ugma. Inig-abot nila ni Atty. Gengil. Mukuyog ta nila, balik sa syudad. Oh. Mag-pack up ng tandaan, ha? Aron inag-abot nila, diretso na ta. labara ba ini, uy. Wako ka panagang ini da. Han, ay nagka-stress, ha? Kalma lang. Kung saan man ako pagkalma ini, Ah, sorry. Huwag ko magdahom yun eh. dili makaangay mag-sorry. Kay dili man ikay nagpaanhin niya. Oh, bitaw. Oh, niya, sa may buhaton nito ini yan. Tingaling pangitaon ta niya. Tingaling magsamok-samok na sa siya. Aw, makakita na gito niya siya sa akong side B. Oh, side B? Dili na ba ako ang daan nga Irene, Han? Na-activate na ang akong kamaldita nga side. Ha? Oo, sa noon. Na-activate na bitaw. Sukad na buntis ka, no? Paibaon ako sa Angel ini. Manawag ko. Ay, sakto na niyo eh. Ano bang magdamag kong dagang ilisan nga, dili naman ako magdugay dito. Pinakadugay ng tulok ka adlaw. Okay na ni. Si Mervin na ni. Oh, uy, si Irene din ni. Hello? Angel, problema. Ha? Usa may problema? Si Rona. Naa siya diri. Unsa? Natultulan mo niya? Ay, animal lagi ni babayhan na eh. May pagwa na lang kumutabang niya. Unsa? Nitabang ka niya? Kuan, ani man gud ni. Ugma na lang ko mo-explain inig anak ko. Be, istoryahan na lang ko niya. Wa siya diri. Unsa? Yung ka na siya diha. Unya, wa siya diha. Unsa man yun? Kung mauna, taga dito di si Rona. Hasula lagi? Nakahukom na mga sila nga mukuyog nato balik sa syudad. Aw, mo sa niangay. Kay kung magdugay pa sila dito, sigurado man yun nga magsamok-samok na santong ronaha to. Oo, hinoon. Ay, kadagkang yung hasol sa kalibutan, uy. Relax lang. Ayaw pa stress. Kisa may di ma-stress, uy. Nga ako ra ba nihatag og kwarta ni Rona nga makapauli siya sa ila? Ako pag yung ideya nga mo pauli siya. Hay, naunsa bang pagkaunsaa? Okay na na. At least, nahibaw na ta kung taga diin gyud si Rona. O, may kasabutan sa mo nga dili na siya mobalik sa syudad. So, sila lang si Irene ug Ryan ang atong isiguro nga makabalik sa syudad. Na, di lagi hapon to tumanon itong ronaha to among sabot, uy. Aw kung di man niya tumanon ang inyong sabot, aw sigurado sab nga dili pa karong panahon na. Wag yapon siguro. Labi pa nga nagkita sila ni Ryan. Posible man nga mutukaran sa to siya. Na managana to kay mahadlok to nimo. Wa sa among barangay sila si Ryan o si Irene. So posible nga salain sila nga barangay. Papaway una ko niya na with shit. Sakit-sakit itong akong pagkapandol kanina da. Ako lang una ni i-relax ang akong tiil. Agay. Nagalingkod na gid ko. Katong sakinan nga ni Agi. Sakinan ka to ni Atty. Marvin. Hindi ko pwede masayop. Kang attorney gito. O, tuwa. Niliko sa iskina paingon sa pikas barangay. Sigurado nga sila gid si Ryan ang tuyo ato. Muadto ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.